hadlok o kabalaka. Andunay katabawan kung unsay anaa. Dili ikaw pasagdan ug moabot ang problema. Dalay kun ka, yehehehehe, himayaon ka. Ang Diyos, ang labaw nga nasayo sa tanan tang kalisod. Ug siya anda matabang ko, kung kita kanya mo sampit. Bisan unsa nga pagsulay, magmadabugon kanunay. Kay nining kalibutan, imo nang gipildi ang tanan. Kanindot sa kinabuhi kung kauban ka, walay kahadlok o kabalaka. Adunay katabawan kung unsay anaa. Dili ikaw pasagdan ug moabot ang problema. Dalay kun ka, yehehehehe, himayaon ka. Ang Diyos, ang labaw nga nasayo sa tanan tang kalisod. Ug siya anda motabang ko, kung kita kanya mo sampit. Bisan unsa nga pagsulay, magmadaugon kanunay. Kay nining kalibutan, imo nang gipildi ang tanan. Ang Diyos, ang labaw nga nasayod sa tanan tang kalisod. Ug siya aandam mo tabang, kung kita kaniya mo sampit. Bisan unsa nga pagsulay,